Sa pagmayaan, sa kagawasan sa pagdaong ni Kristo, kanatulang tubo. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan sa Kristo. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan sa pagdaong ni Kristo, kanatulang tubo. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan sa Kristo. Gawas na sa balatian, gawas mo sa sala, gawas mo sa kalikot, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan sa Kristo. Gawas mo sa balatian, hallelujah. Gawas mo sa balatian, gawas mo sa sala, gawas mo sa kalikot, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan sa Jesus. Gawas mo sa balatian, gawas mo sa balatian, gawas mo sa sala, gawas mo sa kalikot, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan sa Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan sa Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan sa Jesus. Yes, hallelujah! Ang Diyos na tumaayo, ang Diyos na tumaayo. Yes, hallelujah! Ang Diyos na tudako, ang Diyos na tinulanon, huwag magkabago. Ang Diyos na tumaayo, ang Diyos na tumaayo, ang Diyos na tudako, ang Diyos na tinulanon, huwag magkabago. Ang Diyos na tumaayo, hallelujah!
Lord. Inadaig na mo yung pangalan o Diyos. Tungod kay takusog ang ngayon, gayud ka, mamo nga daygon, pasilog ka. Tungod kay ikaw ang Diyos na nabuhat sa langit ug sa lupa. Ikaw ang Diyos kaniadto karon ug sa walay katapusan. Tapos kay ikaw nga among pasalamatan tungod kay ikaw nagahatag ka namo gininhawa. Nabuhi pa kami karon. Ikaw nagahatag ka namo bagong puso. Usa takos gayud ka namo nga pasilungan Dios sa tibok namong ginabuhi. Hallelujah Lord. Kaya karon ang Dios isod. Kay takos gayud siya sa atong mga paglay. Pagpasalamat. Halaras ka sa tanang panahon o Diyos. Sinabot ka, ukapos ka sa tanang mga alam. Ayaw mo ang alam mo, kalapay mo, gibago mo. Pinipig nitungkan mo, ihalad mo kahit
among kinabuhi, Diyos. Tapos lamang na ikaw ang pagsilugan. Hallelujah. Tao na to akong buhi nga Diyos. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Oh, dalay kong kamang sa walay katapusan.
gayud ka sa mga pagdaig sa imong mga katawhan, O Dios. Hallelujah. Gayud kami mundang sa pagdaig, pagpasalamat kanimo. Tungod kay buhi ka nga Dios. Ug karon nagalingkod ka sa tuong trono sa mahal. Nagalantaw sa matagusan namo nga kasing-kasing hunahuna, O Dios. Diha kanimo wala gayon matago, O Dios. Hallelujah. Wala gayon matago diha sa imong presensya, O Dios. Salamat amahan sa pagdawat nimo sa matagusan namo nga kinabuhi karon. Sa among mga pagdaig pagpasalamat. Tapos kaniining tanan nga mudawat Ginoo sa among mga pag-alagad tungod kay ikaw man ang Dios. Kaya sa among kinabuhi ikaw nagahatag ka na mo bininhawa. Buhi pa kami karon o kami buhi usab nga bang magapangalagad kanimo o Dios, magadaig kanimo o Dios. Hantod na kami kinabuhi Ginoo. Ihatag jud namo ang pinaka-the-best namong pag-alagad kanimo. Pinaka-the-best namo nga pagdaig pagpasalamat. Tungod kay takos ka nga mudawat ni ining tanan. Galaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Salamat sa dako nga tumibili yung among naangkon karon nga ani apa kami buhi pa. Makadaig kanimo, O Diyos. Hallelujah. Salamat, Amahan, sa pagdawat nimo sa tanan namong mga pagdaig pagpasalamat. Salamat sa imong pulong karon, O Diyos. Salamat nga kanunay ikaw. Nagapahimangyo ka namo, nagalikon, nagadasig ka namo. Pinaagi sa imong mga pulong, O Diyos, nga magagawa sa baba sa imong alagad. Ikaw, Ginoo, magadihog ka namong tanan. Magadihog ikaw sa imong alagad, O Diyos. Ikaw mag-a-upgrade, Ginoo, sa among mga salabutan. Nga mo masabtan kayo ng imong mga pamaagi ang imong pulong, O Diyos. Nining kabuntagon. Sa pangalan ni Jesus, among ipasalamatan ang tanan imong pagabuhaton sa among kinabuhi. Ang tanan magaingon og amen. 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 Hallelujah. Praise God. Mayong buntag, may son. Mayong buntag. Amen. Maayo ba yung buntag, Ikson? Amen. Amen. Maayo yung Ikson akong buntag, Ikson. Kaya tungod, nauna, buhay pa din ka. Amen. Dalay kong buhay nga Diyos sa walang katapusan. So, sa walang ilangan, Ikson. Masaya naman yun mo sa bahay na ako, Ikson. Ang pag-agit, anak ninyo. Aron nga mo karog. Aron mo padayag. Ana sa iyang kataugan. Sa wala pa bang Domingo o sa mga pipila ka adlaw nga diin ang Ginoo nagapamuhat sa mga kinabuhi. Siya gyud nagatabang nga kanimo, nagasupply sa mga paginahanglan, labi na gyud sa imong espirituhan nga bahay. Igsoon, kinsa sa inyo ang isog dia, mubarog ni sa tubangan aron nga ipadayag atong ituboy ang pangalan sa tumbuhi nga Dios. Amen. Buhi ba imong Dios, Igsoon? Amen. Buhay pa mong Diyos. Amen. Amen. Buhay yun na itong Diyos, Ikson. So, kasi muna. Wala na. Amen. Praise God. So, ang pagpasalamat sa Ginoo is kada adlaw din na salamat. Pero ako magpasalamat sa Ginoo nga ang tanang panalangin gihatag ni kanang mawala niya gipasagdan. Pag-aami ulitin kayong panglawas o takong trabaho sa kumbana. Bisan man may problema kahit sa trabaho. Pero ang Ginoo lang gahapon nagalikon. Nakita ko na ako sa kumbana nga nalapod din siya, nalapod siya pagsabot na anak siya sa kuha nga nagka-problema man sa siya nga mo, anak siya ako pala mo yung kaluyahon ay ningala namang ngitok naman noon ko nga ang sa mga at ang itakol ko anak ko sa ayaw lang kay itibukan ng
katawan makaibalo sa problema nato. Alas, kung nangalagad ka sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo, wala ito bang sa kuha. Pero wala din ang punang Ginoo DBI. Kaya nga nung pagkauma, narin niya ayo sa mua, nalawag sa kumbana nga, ang kapangamo niya dati nga, ipatrabaho na po lang yung malala. Anak ko sa Ginoo nga, Lord, wala din ay may mo ipakaitan. Kung naamang dahil mga problema, ito lang hapon din dahil nagatan-out sa mua. Na, saan man sa kapagpaninda diha, ang halin, kay daghan, kay gamay ra, ibadat mikaon sa mga bahaw. Tako niya, mo alto dito. Anak na gani akong anak, ma, nalambok na dito maayo, ma. Ipunto lang ang kanyo, kahit pupuntan lang ba natin. Una akong pagpasalamat sa Ginoo, wala din mo pasagdan. Kaya daghan kay miksudan. Una, salamat sa Ginoo, kay ngano, ang tanan, ginadugang na Diyos niya permite. Nga, pag-survive ako na, kuya mo, pag-ugma, bali na po, o tapos bisa mong pinag-uwarta, dungag na po, ka ng kuan, kapital. Sira may dungag kapital. Salamat sa Diyos, ginawa mo ipang dungag. Muna, ang Ginoo, nagapanalangin din sa tao na, tawag lang kita pinili sa Ginoo, dili-dilitan niya pakaligan. Muna akong pagpasalamat sa Ginoo. O ang tanan, akong ginabalik, salamat sa itong buhay ng Diyos. Amen. Amen. Okay, ang sunod, last. So, pili ko na ako ang pagpasalamat kaya sa pagbuhay ng Diyos. Tungod ang ating Diyos, Diyos, inuod, o sama pa sa aking katukson, ganyan, hindi ko pasagad. O, salamat ko sa Ginoo, bisan pa maghapon, Pastor Jeff, salamat na welcome dito ang church sa digikanan ako nga church, pero dili dito ang church. So, salamat kayo sa mga tao dito ang welcome o sa kadaugan, sa kalampusan, sa Bluhatong dito o bisan pa sa protection niya, sa biyahe, o sa lawas, siya ginaghatag o kanang bagong kusog kanunay, ang magapamungat, aron siya kayo o ginabalik na po ang kanang lungog, sa impayahan niya sa puloy na Diyos. Ito na tayo sa pagpamina sa pulong sa Diyos, atong andamon atong sa labutan ng kasing-kasing, o yatag na ako sa atong pagpawali karon, Pastor Jeff Villañares. Amen. Okay, maayong punta guys sa ato ang tanan. Malipayan ba tanan nihata? Okay, salamat kayo sa mga kasing-kasing usab na mapasalamaton nga na sa pagbuhay ng Diyos. Like ko kayo ang iyong pangalan. Medyo pagaw-pagaw kung dili lang kay medyo, kung dili pagaw dyan. Kaya tungod, hapon nakainom pupog na tayo, nagitagaan mang pupog nila ang water, yung pa nagsugod. Nag-inom dito sa pupog na tayo, mga nagkarap noon. Kaya nag-soft drinks pa yun. Way-based business ko na practice na mo, program po, practice sa kagabi niya sa ilang fellowship. Mapunga paano nga lang ang tingog. Okay? Pero naaga po tayo tingog aron makasulti hapon, aron na masulti na pang pulong sa Ginoo. So, ato na pa'y tingog na bibilin hapon ng Ginoo. Bisa pa man sa pagaw, pero malagi na tilig yun, kapugngan, o tilig yun maladyo'y babag na hindi na ito masulti ang mensahe sa Ginoo. Amen. So, panahon na usab na itong pamatiun ng pulong sa Ginoo. Parang ato adyong i-sentro, ato mapangununa, ato magsingkasing ng kaniya. Amen. Magagtindog kita. Atong abrihan ang atong mga Biblia sa Buhat. Buhat Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 11. Mao kini ang mensahe nga ato ang isgutan karon ato paminahon. Okay, so kung ato nang ato nang na-knock naabrihan ato ang basahon kini. Ya sa verse 1,
May managpiayon nga si Ananias o si Sapera. Gumibaligya sa ilang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin o nasay ni ini ang iyang asawa. Ang naibilin gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintag naman ni Satanas og nang makak sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtipig o bahin halin sa katigayunan. So wala pa ni may baligya ang katigayunan, imo kadto. Kasi dihang na baligya na ang halin imo gihapon. Karon nganong na makakaman. Dili ang tao ang imong gibakakan kun dili ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias ni natumba siya og namatay. Ug ang tanan nga nakabalita ni ini nga nahadlok. Unya nanuod ang mga batan-ong lalaki o giputos nila ang iyang lawas o gidala sa gawas aron ilubong. Sa paglabay sa mga 3 ka oras, misulod ang asawa ni Ananias apan wala sa masayon sa nitabo. Sa Pedro miingon kaniya, tug-ani kami, maora ba kini ang halin sa inyong katigayunan? So sa pera mitubag, oo, maora ka na. Usa sa Pedro miingon kaniya, nga na nagkasabot man kamo pagsulay sa Espiritu sa Ginoo. Ang mga tao nga naglubong sa imong bana, ana-ana, sa putahan o dadon ka usab nila sa gawas. Ya diha natumba sa pera sa tiilan ni Pedro og namatay. Unya misulod ang mga batan-ong lalaki ug ilang nakita napatay na siya. Busa gigayungan nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tungkol sa iyang bana. Nangahadlok pag-ayo at tibok simbahan pagdaan nga nakabalikan nito. Mag-apo ka. May mayaon nga Dios, Lord, salamat Ginoo sa kay gayunan na usab nga kami makadungog nga sa imong pulong. Salamat kaayo nga ikaw padayon o Dios nga nagapahinumdum na ni kanamo o gani ini marasa mga pagpanudlo ng usab nimo o Dios aron na kami muhamtong dinaa sa pag-alagad kanimo aron makabantay usab kini usay dapat na buhaton para sa himayaan nimo ug kadungganan ug malipay ka sa imong makinabuhi. Salamat kay Lord sa mga mensahe nga among madungog karon. Amo adto kining pagadawaton Ginoo. Maminaw jud mi diha sa imong mapulong Ginoo. Amo adto kining tagad pagdagad aron Ginoo dinhi kami magpabilin kung sa kami karon dito. Kaya mo pulong ugad og mensahe mga pagpahinumdum kini upay mangno ngani kanamo dito. Rayon imong pangalan sa ulit katapusan, may nadamo na gid ang among makasintasin ng Dios aron nga modawat ni mga pangununa nga mamalandong og mga dalunggan ng Dios andam na gyud magapamati ni Dios. Salamat kaayo sa imong pagabuhaton ninyo mga rasa Ginoo. Salamat sa imong pagpahinumdum ngani kanamo. Talang kay mayaan, kalungganan, diha lamang kanimo ginusus, ang talang gihatag. Amen. Okay? Atong oras as 9:17 na magana, 16. Okay? Atong tema karon mga kaigsunan, mag-iskuta may tungod. Lying to the Lord is one of the causes of destruction. Lying to the Lord is one of the causes of destruction. Ang pagpamakak, usa sa mga hinungdan, nganong malaglag ang tao or mamatay. Dili lang kayo mamatay dinaa sa lawas. Siyempre, kung anak ka dinaa sa sala, nagpabilin, namatay ka. Dinaa, namatay, ningabot imong kamatayon, nakadinaa sa buhat, na dili maayo. Dili lang kay imong lawas malaglag, kundi ang imong kalagusap. Lying to the Lord is one of the causes of destruction. Nabatasan kani adto sa mga unang Kristohanon is adto na sila panag-ambitay. Sa gini panag-ambitay, kana bitong sharing. Kung unsay anaa kanimo, ihatag nimo ni ngadto sa uban nga mga kaigsunan. Akay napulo ka kilo nga bugas, dili nimo nitaguan para lang sa imong pamilya o para lang ba sa imong kagalingon, kundi ihatag nimo ni ngadto sa mga apostoles. Ha?
Aron sa diin sila na ang magtunga. Sila na ang maghatag, mag-apod-apod. Aron nga ang katong wala adunay naa. Amen. Amen. Ikaw na po sa panahon nga ikaw walang wala, nabangan na po ka Amen. sa uban. Ha? Dili pareha karon nga anak bitong iyahay. Iyahay no? Na kay parente nga milambo, kaila ba nga milambo, na imong professional, pasagdan ra ka sa imuhang parente or sa imuhang bang kaila. Ikaw walang-wala na ka, pasagdan ra ka. Sila naginubra na. Ikaw, nabigda lang ka din na sa catering gubaon na kayo, pero ang imong kaila o paryente, nagkonsul-konsul, aircon pa yun. Lahi ka rin adto ang ilahang batasan. Dili nyo ka pwede nga mulabaw. Pinahanglan, equal lang yun mo. Aduna kay pagkagad ngadto sa uban. Amen? Dili ka pwede magkutsul-kutsul unya ang imuhang kauban nga Kristohanon is wala na di ay gitulugan. Ha? Dili pareha karon sa mga panghitabo, bisan gani sa mga churches, nagaguliyang ang ubang mga simbahan, nagaguliyang ang ubang simbahan, walay simbahan, pero ang uban, kaya papanindot, usay, gubon na pagyod, kay extensionan. Ha? Pero ang uban, wajud, bisag, tuwan lang, simbahan. Wala din tayo simbahan. Ha? Pero ang uban, inubra ng kwarta, pero wala pagtagad. So layo na jud kayo ang ato ang kinaiyahan o binuhatan sa mga sinaunang Kristohanon kaniadto. Aduna jud sila pagtinabangay. Asa mo lang mabasa? Pakibasa sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 32, versikulo 36, pakibasa para nga makapahulay ko ng tingog, no? Buhat, Kapitulo 4, versikulo 32. Amen. Nagayin mo na pulong ang pundok sa mga magtotoo na tayusa sa una-una o kasing-kasing. Wala kanila'y mingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan. Kung dili silang tanan, nagambitay sa tanang mga butang ay ilang gihuptan. Amen. Amen. Dayon, atod ko ang 36 at 37. Sa versikulo 33, uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi may tungod sa pagkabanaw sa Ginoong Hesus. Ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. 34. Wala sa kanilang nakulangan. At kung may mga uma o mga balay, nagbaligya nini. Ug ang halin itugyan nga sa mga apostoles. Iban bahin kini sa mga apostoles nato sa tagsa-tagsa sumala sa ilang kinahanglan. Ug mao nga si Jose sa kalibita nga taga Sipre nga ginganlan sa mga apostoles o Bernabe nga sa ato pa ang magdadasig. May baligya sa iyang uma o halin ni iyang yutang iyang itugyan ang sa mga apostoles. Amen. So, naadyo ebidensya. Amen. Naadyo ebidensya na ipanagambitan nila ang tanang butang. Amen. Ano na yung sharing ba? Ihatag ni mong ngadto kanila. Dili para karon naman tingali matinabangon pero barya-barya ra. Ipadayagan sa Ginoo nga muhatag kani ana niya o 2,000. Kaya inumbra na imong kwarta. Lagi Lord, hatag ko. Pero pag abot na sa panahon, sayang magkabagod lang ni hatag. Kaya po nahatag. Ihatag ka, pero wala ni mo nahatag ang pinatibukan. Kay naapagapon ka mo ang pagka alam itong sayangan. So, kung inanat niya itong kinaiya, daw sa maghapot na kang sa pera o ni Ananias. Naapagapon sila kasing-kasing nga mituman sila sa balaod kuno. Mituman.
Wala man lagi hakop tanan ang kwarta. Pero lagi, kung sa mga hapoy mali sila ha, wala nila gihatag ang tanan. Ha? Pinabatasan lagi nila kaniadto nga dunay panag tinabangay. Ha? Dili ka dapat nga anak bitong ang kwarto nga anak kanimo ikaw magbuot o ikaw ba'y magbuot. Imuha na siya kwarta ha, pero pinahanglan nga ihatag mo ning adto sa mga leader. Aron nga sila na'y bakala mag-apod-apod. Kaya ato na may panag-ambitay o pagtinabangay. Amen. Tanaw na to ang maong senaryo o ang nahitabo sa Kapitulo 5. Manag-asawa ni sila. Si Ananias o si Sapphira. Tanaw na to ha. May managtiay nga si Ananias o si Sapphira. Gami baligya sa ilang katigayunan. Ha? Tungod lagi, naapod sila'y katigayunan, pila kining gibaligya. Ha? Walay mali diha kung ibaligya man nila ang ilang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin o gasay ni ini ang iyang asawa. Mauni ang mali. Amen? Ganuman, wala nila gihatag ngadto sa mga apostoles ang halin katibukan. Pero karon mga pangitabuan, may man ka magbuot din na sila kung saan sa ang hatag. Siguro, lahi man ang tradisyon o ang ilahang binuhatan kaniadto sa mga unang Kristiyanon, pero unta natay ma-apply. Amen? Amen? Ha? Karon mo baligya kasi mong katigayunan o sabay anangan na kanimo. Alas wala na jud kay pangunaw na nga sa ban pagtabang. Ha? Usay di magita katabang diya sa tong church. Ha? Hindi nakatabang. Nainubra na ang kwarta, pero ang tithes and offering 20 rag hapon. Ha? So dili baya tao ang gitagaan na o dili ako. Dili ang Dios. Ha? Dios na ang atong gitagaan. O niya, ganun gihatag di mo na, dili man wa man kinahanglan ang Dios na gihatag di mo na kay ang Dios ay gugma kanimo o gigugma nimo sa. Gihatag ka bisag wala na kinahanglan ang Dios na para pud makita sa Dios kung aduna ba kay pangunaw na sa imong iglesia. Kamo tabang. Amen. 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 Ha? Kaya daghan kay tag mga kanang sa tawag ana, mga dapat nga buhaton para sa ato ang mabulaton. Siyempre sa snacks. Paniod to sa bliss. Oh, di ba? Snacks sa tagsawa. Ha? So, wala na yun tayo sa offering. Ha? So, pero wala ko gipasagdan sa Ginoo. Bisan o kanang ang akuan na lang kay full time ministry man ko. Sa kasemana, budgeton ang 300 o 200. Gasolina, pang tawag na, pang load, paniod ko pa dyan. Tao na lang. O, diba? Pero dagang mga tao na labi na yun. Sa mga plano, no? Matabang din na sila. Amen. Matabang din ang mga tao. Pero kinahanglan nga kung unsay dapat atong buhaton para sa kumayan sa Ginoo ato yung buhaton. Dili na tulad ng ubang pangtao matabang kanako o sa uban pa. Amen. Ha? Kada ka magpamaagi ang Dios. Ayaw pagsugot ni minguntang i-bless man ang hapon sa pastor, dili man napasagdan sa Ginoo. Oh, i-bless lagi. Wala man tag ipasagdan sa Ginoo. Pero nagalanto po ang Ginoo sa tuwa. Amen. Ha? Maayo manggapon iyang panglawas. Gaya na namayat. Mayat. Pero lagi, inani lagi, ang atong kaugalingon, kumusta? Di na makamuhatag, gawa na namayat. Ha? Kasi nga po, dalagi noon mo'y namayat. Amen. Ha? Kaya ikaw, wala kami hatag. Ha? Amen. So, naitabo karon diri ang mag-asawa nga si Ananias o si Sapphira nagka-sabot.
Ha? Ako itong basahon, ha? Gikuhaan ni Ananias ang halin o say diini ang iyang asawa. Asawa niya sa Sapera. Nagasabot yun sila. Nagkamali na ang banda nga si Ananias o niya sa dihan nagkabalo sa Sapera, wala niya girebuke, gibadlong. Na maingon unta ang asawa ay nabuhata kay dili na uyon o dili na maayo atong buhaton. Ano na biyatay mga gisabutan nga kung unsay anak nato ato yung ihatag sa mga apostoles kung sila na ang bahala. Pero nagkasabot sila. Materialistic lagi kayo. Amen? Materialistic kayo. Wala na ibadlong sa ilaha. Sa ato ba, wala may ibadlong nga na kanila, wala ang hinungdan noon sa ilahang destruction. Tao na to, ha? Verse 3. Sumpay sa verse 2. Ang naibilin, gitugyan niya ngadto sa mga apostoles, naga po sila gihatag. Wala ka masayid kung pila man ang ilang gihatag. Kaya kasagaran na ba kung mukuha ka, mas daghan ang imuha kaysa gihatag ni mong ngadto sa Panginoon. Amen? O yun ang naitabo, klaro kayo. Verse 3. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, ngano nagpatingkad ka man ni Satanas o namakak sa Espiritu Santo pinaagi sa pag-ibig o bahin sa halin sa katigayunan. Nawara, namakak sila nga naha sa Diyos. Nagpadala sila sa hungong sa kaaway. Nagiginangan, dili nila ihatag ang kanan. Lagi pagasayangan lagi. Ha? Sayangan kayo. So wala pa rin mo'y baligya ang katigayunan, imo kadto. O sa diha na baligya na, ang halin imo gihapon. Karon ngano na makakaman, dili ang mga tao ang imong gipakakan kundi ang Dios. Amen. Unang-una nga ang gipakakan ni Ananias ug Sapera is ang Dios gyud. Wala may malilungan ha kaniya o matago. Ha? So, ang naitabo karon sa diyang nakadungog sa Ananias ni ini, verse 5. Sa pagkadungog ni Ananias ni ini natumba sa og namatay, may lang kung tagalipong lang, kaya stroke ba, kay high blood ba? Ha? Or arthritis ba siya o natumba? Walay sakit nga makita nato diri o mabasa. Kasi Ananias adunay arthritis or sa ganina rayuma mo nang natumba siya. Or taas ba ang iyang dugo? Ha? Wala siya balatian o sakit nga mo hinungdan nga natumba siya. O sa hinungdan nga natumba siya, ito na makapsa sa Ginoo. Galit lamang siya nga nitutumba o niya namatay pagyod. Diha dayon namatay siya. Labi no? Usa ka example kini nga dili jud angay nga mamakak ka. Ha? Kay pwede kayo sa Dios nga diha waon day kaniya. Ha? So matingala ta, siguro makaumuno na ta karon wala pa day ko. Pwede man tigili tagag chance sa Ginoo si Ananias. Ha? Inani lagi. Nakita ni sa atong Dios na kini si Ananias wala gyud kang ginusol. Amen. Maingon ta nga si Pedro malagi 3 times mangani niya gidinay o gipamakak. Dili sila kauban ni Jesus Christ niya itong tumura katong nadakpan na si Jesus Christ. Inansangay na yun. Namakak man siya ni ato, dili daw sila kauban. Pero manuwa man namatay si Pedro ni atong panahon na. Kaya nakita lagi po sa Dios na kini si Pedro adunay pagkinusol. Basa ko lagod nato ang Mark chapter 14. Pakibasa sa Mark chapter 14. Versikulo 66 ngadto sa
72, kasi makabasa dinaa. Mateo kapitulo 14, Marcos kapitulo 14, versikulo 66 ngadto sa 72. Si Pedro ni ini adunay pag-deny. Siyempre, kung deny ka, namakak ka ni ana. Amen? Okay, pakibasa. Marcos Kapitulo 14, versikulo 76, nato sa 72. Dito pa si Pedro sa hawanan sa diyang milabay ang sa mga sulubong babae sa Pangulong Pari. Sa pagkakita niya kang Pedro nga dito doon sa kalayo, mitutok ang babae kaniyog miingon, kauban kausab ni Jesus nga Nazaretnon. Apan milimod si Pedro nga nagingon, wala ako makaila kaniya o wala ako makasabot sa imong gipanulti. Migawa siya o kunya may manok nga mitutugaw. Dito ikitan siya pag-usab sa babae, miingon ang babae adto sa mga tao nga nagbarog dito kauban ka na siya nila. Apan milimod na usab si Pedro. Pagkatagtaod miingon na usab ang mga tao ang Pedro. Dili kagayod makalimod nga kauban kanila kay taga Galilea ka man usab. Niining gayon na nanumpa si Pedro. Isag mamatay pa ako karon dayon. Wala gayod ako makailan niya. Nga nang tawana ay inyong gisgutan. Unya mituktugaw ang manok. Sa ikaduhang gayon og minumdom si Pedro sa Ginoong Jesus. Kaniya sa dili pa mutuktugaw ang manok sa makaduha imo na akong ilimot sa makatulo og mihilak siya. Amen. So, si Pedro, adunay paginusol, gali, mihilak siya. Mihilak siya. Amen. Although nga namakak siya, nag-deny niya sa Jesus Christ, pero wala gina, nahinumduman dayon niya nga nagmamalik yun na isa. Dili lang kay nakahinumdum siya nga tinuod yun ang yun sa Ginoo. Kundi talabitong aduna sa konsensya karon nga naginusol yun siya, nga nagmamalik yun na isa. Wala karon ang kalainan. Una si Pedro karon diri bisan og kani adto background po niya, number 1 po siyang bakakon pero naa siya pagkaminusulon. Amen. Lahi sa Ananias na makak siya pero walay pag-inusol. Amen. Walay pag-inusol. Wala nga namatay si Ananias diha dayon. Gali ang iyang lawas gidala sa gawas aron ilubong. Unya, ang iyahang asawa, wala man sila nag-uban, galit 3 ka oras ang milabay, asa ka itong iyang asawa, basing bayag, ato sa bangko, kay tawag ka na, di bangko ang kwarta, gideposit ba, or namalingke ba, nag-groceries ba, or basing nag-Jollibee ba, wala ka makapaluha, okay? Unya, naging abot ang iyahang asawa. Verse 7. Sa paglabay sa mga 3 ka oras, misunod ang asawa ni Ananias. Apan wala sa masayod sa hitabo. Wala sa masayod sa nahitabo. Unang nahitabo is isupit-supit ni Pedro si Ananias. O wala po siya masayod nga namatay na rin ang bana. Pero awa karon ipangutana ni Pedro si Isabela nga asawa kung tinuod ba yun nga katulang kwarta ang tanan. Ang halin. Nga mauna, magagyahapon siya. Tanawa ha. Verse 8. Si Pedro miingon kaniya tug-ani ako. Mora ba kini ang halin sa iyong katigayunan? Isang kabalo na si Pedro, binagyo sa nitabo ni Ananias, ipangutana gihapon ni Pedro si Isabela. Umutukan ba yun tinuod? Si Isabela mitubag, oo, maura ka na. Maura. So wala dyan paghadlok sa Ginoo. Wala dyan bitong paghadlok sa Ginoo. Unsay may tabo sa ila ha.
Busa si Pedro maingon kaniya, ngano nakasabot man kamong pagsulay sa Espiritu sa Ginoo. Ang mga tao nga naglubong sa imong bana, anaan na sa putahan, o dadpon kausab nila sa gawas. Diha natumbang sa pera sa tiilan ni Pedro o namatay usab. Awara. Namatay usab, grabe ka, kuhan di ang Ginoo, no? Kani Anton. Unya, misunod ang mga batan-ong lalaki ug ilang nakita nga patay na siya. Usa giyayungan nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tupad sa iyang bana. Nangadlok pag-ayo ang tibuok iglesia o simbahan ug ang tanan nga nakabalita nila. Dili mas lamandok, syempre, example to para makita nila nga dili kini maayo nga mamakak. O dili day dapat ka kana bitong ihatag ang tanan. Dili ihatag jud. Ihatag jud ang tanan. Muna nangahadlok sila. Kaya ang mag-asawa nga mao sa Ananias o sa pera namatay tungkol sa ilahang pagpamakak. Ilaha tong katigayunan. Ilaha pud ang halin. Kaya tungod lagi sa ilang nabatasan, kinahanglan dili nila to waon kung dili ihatag nato sa mga apostoles. Wala karon nalaglag sila. Lying to the Lord is one of the causes of destruction. Grabe, no? Ang pagpamakak ngana sa Ginoo mao ang usa sa mga hinungdan nga malaglag ang tao. Dili biday maayo nga mamakakta. Amen. Wala nga inuluman din nato kanunay nga dunay Dios nga nakita. Mga dili jud ay tangayan nga mamakat kay wala manggapon ang Dios kay baluman. Amen. Muna nga kinahanglan may naglukon jud sa Ginoo. Kaya karon panahon na siguro wala naman na karon na batasan. Ang halin nato ang halin ninyo, negosyo, cupcake, isa pa na dira, inyong ihatag sa kuha, kaya kuman ang leader. Hindi naman na maong batasan karon, pero dapat ka maupod ka muhatag mo sa para sa Ginoo. Amen? Amen? Ka maupod ka maghuna-huna, o say dapat nga, kanabitong, para nga, malipay ang Ginoo kanato. Malipay ang Dios kanato. Kabalo ang Dios kaning halin taog sa simana ning tawag kana ato abitong binansa ni abot og 1,000. Ya, kabalo beta sa tithes and offering. Tithes and offering lang ganin na ang Panginoon sa Ginoo, dili tanan. Dili na ako ang mag-apod-apod. 100 ang sa Ginoo ni ana. Pero ang gihatag 30 ra. Tara pag Domingo. Pila man ang 30, di ba? 300 ka na. Amen. 10% lang sa Ginoo. So, dili na ko magkuha na mga pagpahinumdum ra na siya. Amen. Mga pagpahinumdum ra na siya. So, kinahanglan dapat mahimutang matingod-anon na sa Ginoo. Siguro dili magkapareho, pareho ta ni Ananias, pareho ta sa Ginoo kang Ananias ug sa pera. Tungod kay lahi mabuto ilang batasan kani adto kundi lahi pagkakaroon. Amen. Pero mo lagi na pasalamat na sa Ginoo kay ginatagaan kani chances. Kung dili po nato abusuhan gyud ang Ginoo. Amen. Takabalo mo lagi na kung dili ta matilud-anon na nagsakit-sakit kay noon ta. Wala ta himo man natagon og tarong. Kung mora gyapon na sige tag tipig-tipig, palit gyapon tag tambal, kita balik-balik og ospital. Mora gyapon, gasto ra gyapon. Di pa jud ka malinawon, bubot ang iyong pamilya sa inungdan. Kay dili kay ta matilud-anon. Ang nindot nga mahimot ang matilud-anon nga na sa Ginoo. Amen. Kaysa man ang tag-iya sa tanan.
mo nang mga pagpahinumdum sa Ginoo para kanatong tanan. Ano sa diin nakita makapahimuot nga na kaniyang balita Diyos sa to ang pagabuhaton. Ha? Para yun na ang ipangayo sa Ginoo kanang mahimot ng matinud-anon. Kaya sa iyong atubangan. Mao kini ang mga pulong nga nagapahinumdum kanato. Take note. Pahinumduman, lying to the Lord is one of the causes of destruction. Ang pagpamakapya sa Ginoo usa kini sa mga hinungdan nga nganong malaglag ang tao. Wala pabiling sang pakapon hangtod sa iyang kamatayon o pabalik pa sa Ginoo. Siyempre, laglagan yun iyang kadulan. Amen. Di man nato ma-perfect na minuntang idyuta kapamakap, pero mo lagi na, mga pagpasaylo sa Ginoo. May nusulot ka ba? Mubalik din ka na kaniya. Siyempre, ako dayon nga buhaton ang tama. Amen? Muna dapat atong buhaton mga kaigusunan. Mga praise the Lord. Dalaygon ang pulong sa Ginoo nining maorasa. Hinaot. Kakita ato ni mga nahikatunan. Amen. Ya, siya mensahe. Sa diin, malipay ang Ginoo sa atong pagabuhaton sa unahan. Kasi dapat atong buhaton. Ako na dyan ang Diyos mo panalangin ka nato. Dili man Diyos sa mo pasagad ka nato. Kung saan ba Diyos niya ang atong mapagkinahanglan? Amen? Ha? Basta mahimo lang kita matinud-anon sa iya, dili Diyos sa mo pasagad sa tuwa. Kung gusto ka mahimo nga malipayon ng atong mga pangununa, adunay kalinaw, matinud-anon ka dapat sa iya. Kung sa man ang ato ang kahintang, karon, pero kung matinud-anon lang kita sa iya, magbalinawon din tag magbalipayon. Amen. Amen. Matinud-anon lang kita nga kaniya. Mabatunan yun dato ang talipay, kalinaw, diha sa to ang mga kinapuhi, mga kaigusunan. Okay? Ang tanan nga ato mapaghinahanglan, ihanad yun ang ihatag. Tingnan niya sa Matthew 6:33. Unahan niyo pagpangita ang giharian sa Dios ug iyang pagkamatarong. At tanan, ikadugang na niya o iyang ihatag. Amen? So, mo na. So, kinahanglan niya, ihatag nato ang para sa Ginoo. O sa mga alam nitong paghatag nga matinud-anon nga sa Ginoo, mga pagpakita kini nga ato ang giuna ang Ginoo. Ato ang giuna ang Ginoo. Dili ang atong kaugalingon. Sa pera o sa Ananias, giuna nila ang ilang kaugalingon. Ay sa Dios kay wala man nila gihatag ang tanan diha sa mga apostoles o sa Dios. Wala nga nalaglag tinuod sila. Magatindog kita. Mag-aampo kita nini mga rasa. Pwede po kayo ka maampo diha sa tubig niya Diyos. Kung natin mga pagkukulang sa Ginoo, mga itag sa kasayluan, may nusulon, mga miating adlaw tingali o semana o bulan. Grabe ang atong pagkabakapon. Lati dita matinud-anon nga na kanila. May mga itagpasaylo nga na kanila. Ginoong Dios nga labing kamahanan, Lord. Amo akong ginaangkon nga kani mga miabing mga bulan semana o Dios. Adunay mga nabuhat nga mga pagpamakap dito. Dili matinud-anon nga na si mga tumangan. Nagpadala mi o Dios diha sa mga bunghong sa kaaway. Wala o Diyos, wala na mo nahatag ang para Diyos sa imuhang Ginoo. Natibukan na para sa imuhang Diyos. Masaliin para ikaw malipay Ginoo. Para dihaa sa imuhang ang mga bulhaton o Diyos para kami makatapag. Gusto ni mo Diyos na dali o Diyos adunay pagdimuha, pagpangandoy na makatabag po diha sa imuhang iglesia. Diha sa imong mga ministry o bulhaton Ginoo. Dali o Diyos, dapat ano namin kasi na matinabangon usab nato sa bang tao kung siya namin ko. Kaya mo kini ang batasan o Dios kani adto sa mga gustohanon. Adunay pakapud-apud yung sa anaa nga kanila. Kung sa Ginoo salamat Lord nga ikaw nagapaydumdum ni mga rasa. Pero Ginoo nga kami lamor pa yung Ginoo nga ma-improve ang amo ang espirituhan nga bahin o Dios. Para sa imong kadungganan o pinangyaan Ginoo o para mahimo kami
panalangin nito sa bang tao nga kami makatabang na kanila. O diya usab si mga banaton ninyo. Salamat kaayo sa imong pagkaimangno nga ni kanamo Dios. Kalay ko na imong pangalan sa walay katapusan. Imong pulong o Dios maugid ang amo ang katayan Ginoo sa tanang panahon. Aron nga dili kami magaliko-liko o Dios kundi padayon noon kami sa paglakaw na sa pagsugat ni mo Ginoo sa Kristo sa imong pagtayo. Salamat good Lord sa imuhang mga mensahe nga amo na dugo gaming mga rasa. Wala di kini makawang Ginoo. Kaya mo man kining titigigan o paminaw o Dios. Gawas kami nini nga dapit ini mga rasa nini nga adlaw Ginoo. Apan imong pulong ana kanunay sa among mga pangununa o sa mga sintas. Amo kini ikwintas kanunay Ginoo. Amo kini ibutang sa among mga agtang kanunay. Amo kini hinumduman Ginoo. Salamat gyud kay Lord sa tanan Ginoo nga mensahe nimo pag ipaabot mo gani kanamo dili mo tas. Dili lang mo gusto Dios nga nimo kini sama yan niya sa isa pera. So Ginoo andar gyud mo tuman na kanimo Lord. Sa tanan nga dapat kami haton para makalitay ka o makakita namo nga kanimo nga kami nahigugma usab nga kanimo. Laigon ang pangalan sa katapusan Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo Dios. Ay ito magaling po niya ni kanamo o mag-auban ni kanamo sa tanang panahon. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, ang tanang mag-imunog amen. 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 Galayin gayud no ang pulong sa Ginoo nga atong nabatian na kinahanglan ato dito ma-apply sa atong kinabuhi. O kung bahin magakwa sa mga panalangin nga atong abot sa tibok simana o atong ibalik sa atong buhay nga Diyos. Kung akong pagabasahon diri sa Mateo 6:19, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta ay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay og kawato usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit diin walay taya og anay nga makakutkot niini o walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Salamat sa Dios no sa pulong nga atong nabasa o atong pagkakantahon muhatag sa kalipay. Muhatag sa kalipay. Amahan na langit ng Lord, salamat Ginugad sa mga pulong Lord, among nabati Ginoo, na dili ka tugad, na malabay makawang, kundi ni Lord, magamit na mo Lord, isang asa kami mga ito Ginugad. Among masinati ang imong gugma sa mga kinabuhi God. Lord, bisan na Lord God, nini. Sa lapi Ginugad, na nasa mga tubangan Ginugad, magamit kini Lord, kung asa man mo ito among pastor, magamit kini Lord sa imong kamayaan Ginugad. Salamat sa mga panalangin. Ito Ginugad, bless Lord sa mga buhat sa mga kamot Lord, sa mga naninda, sa mga masulpanday, sa mga driver, o sa mga magumay. Ito Ginugad, panalangin sa kanunay Ginoo. Lord, akong ginampo, kinupasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, sa atong mga announcement nato, padayon ang atong mga bulaton every Sunday from bird service to bird service. At the meeting sa Bliss, sila ato prayer meeting is karong Wednesday,
7 p.m. ta. Ang magdala sa mensahe ni anak ko si Kiben, Barit Kiben. Mag-share sa Miyerkules karon sa prayer meeting na to. Okay, so mga natong maan. Nakalive po ang bulan sa mga pinikanan. Every Monday evening, no? Every Monday evening ba to? O afternoon? Afternoon, okay. So, katong na pinagabi eh. So, mga nalang padayon. Mga bulan sa mga katanhon po. Every Tuesday, diyan sa Propotso. Swerte gapon. Yeah. Okay, so wala akong ang coming po na anniversary sa Bagsawa, kapit na, August, no? So, magplano po ang taga-durihan at meeting na kami sa Bandera. Okay, mag-meeting na tingali pag-uman karoon. So, salamat kayo. Wala ako ang mga pahinumdum. Okay, ang Diyos magapanalangin lang nila nato. Amen. So, mga nakato ang mga announcement na ito. Sige, okay, so manindog ta. Mato ta sa pagtapos. Isang i-pray akong birthday. Pray na to. Ano yung birthday? Si Alani. Tama. Baka. Kaya ito extend na ito ang mga kamot. Mag-declare ito mga blessing. Anak kanila, Lord, iluhol kami anak kanimo sa makausap pa. Wala din na binuhat ni mo Diyos na sa ulo sila adlaw na tawahan Ginoo. Ang ating adlaw, kahapon ba Ginoo. Salamat yung Lord, may ikaw o Diyos nag-auban ko nung nainganha. So, ang mga bata o Diyos, pag-glad, bangkay, Ginoo. Salamat Lord, na ikaw yung Lord, maugay yun na naghahataw. May panglawas ka na kanila. May panahon na nakanahan sila sa sakit o latian, imo silang diayo Ginoo. Lord, mga pag-ampo na mo Diyos na ikaw kanunay mag-uban na kanila. O Diyos, hangtod na mula po sila ugan, mahimong makanon, mahimong silang galamiton o Diyos, diha sa mga bunhaton ng Ginoo. Adunay kahadlok o pagkahod nga kanimo o Diyos, aron Ginoo, na malipay ka silang kinabuhi, mahimong silang panalangin o panag-ingnan Ginoo ngadto sa mga tao gan. Mahimong silang kahayag ng kalibutan na napuno sa pangit-ngit Ginoo. Magasahin Ginoo, ang imong presensya inaagi usab na kanila. Salamat Lord, ikaw sa Ginoo magapanalangin nga kanila uban sa iyahang ginikanan Ginoo sa ilang ginikanan. Dahil kung di kayo yung pangalan sa ulit katapusan, mapag-ampo ng mo Diyos, katanunay ka, mag-amuhag diya silang pinabuhi, daghang mga pangsulay, mga pag-antos, mga mahabol na kanila sa unahan, at ang Ginoo mga pag-ampo ng mo Diyos, ni ikaw Ginoo, kadayon nga magalingkod ka na kanila, ang Ginoo nga, kadayon nga mapabilin usab sila nga mubarog sa pag-alagad nga na kanimo Diyos. Kabangi Diyos sila Ginoo, kaya dili na makaya kung wala ang imong pagkapang Ginoo. Daghang kay mga maabot ng mga pag-uyog, na kanila nga makapakusab na sila Ginoo. Dili sila makalawutay sa pagsimba nga na kanimo. Apan Lord, ikaw ang kalingkod nga na kanila o Diyos. Araw nga sila og mo kadayon Ginoo. Nalugtog man sila Ginoo, matumba man tingali apan ikaw moaga pagbalik na kanila. Aron mutindog sila pagbalik o Diyos sa pagsimba o pag-alagan. Anilangan ang kanimo Lord. Salamat kaayo mapili ang among mga pag-ampo Ginoo, ang pagtimuha, ang ginasali nga na kanimo ang tanan Ginoo. Malaygod ka sa ulit katapusan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Nagpadayong ka sa pagtindog at pasalamatan ang tuwing na Diyos sa kalampusan sa pagpanibahon. Alam ka ni mo ang himaya o Diyos. Hallelujah. Alam ni mo ang himaya.
puso, alam kanimo ang tunog. O Diyos, ikaw, ang pinugdaning tanan sa matagalaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalang panay, kay ikaw marang pinugdaning tanan. O Diyos, ikaw ang pinugdaning tanan sa matagalaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalang panay, kay ikaw marang pinugdaning tanan. Kay ikaw marang pinugdaning tanan. Kay ikaw marang pinugdaning tanan. Yes, hallelujah. Ano na kami mga trabaho dito, kami din maghahatag ng mga alam sa mga kaimayan, mga kanino alam sa mga disya, yung sa paglaban sa mga buluhaton, alam sa mga kaimayan dito, mga sa Mantilard, ay mong kabahil sa mga Lord, thank you guys sa mga bulong na yung isabuhan ka na mo na katutanan Lord na masulod na mga kasing na hindi kami makahilimot Ginoo sa paghatag na kami mo sa alang din kami mo Lord, sa mga pagbulag-bulag ka ng Ginoo Lord, ikaw magkakaban magalit sa mga kinabuhi, ikaw magkaproteksyon sa mga kanlaw na ilaha lakbon na nako o ang kasi Ginoo sa pagpanginabuhi Ginoo ikaw mag-bless magaling maghahatag og ng lawas sa pagkasa kanamo Ginoo Lord kanamo mga pagkampo na ikaw may ligon o proteksyon sa mga darang higayon Ginoo o Lord sa mga pagbiyahe karon Lord ikaw mag-bless panalangin sa mga driver Ginoo na maabot kami sa isang lugar Lord na luwas o pasan niyo ay tulong Ginoo. And then Lord, po sa Ginoo, akong ginabalik ang mga salamat Ginoo, ng pangalan ni Jesus. Amen.